Okay, may munto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong munto Philippines, may munto world, may munto universe. Ada na punta mga galan ini atong tulumanon sa kahanginan CONA Cathy Kisses on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala? Adlaw karon nga Miyerkules. Pizza 22 na kini sa bulan sa unsa man tarong ulam? Hulyo. July mga higala no. Kumusta naman mo nang ginaot ko mga higala nga kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamutuhon. Bueno, ato dahil nga timbayaon of course ug may muto nga atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong mga kaubanan sa istasyon DYWC. Kumusta naman mo tanan? Ang ako ang partner, no? Partner nako sa ato ang trabaho usab nga si Sister Bridgie Ombak, no? Dibing, si Dibing, no? Kumusta na? Dibing, si Bibing, no? Kumusta na, no? Nagidaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa Panlawas. Abino padayon kita sa ato ang pagpanawagan, no? Sa ato ang mga kaigsunan, alipin na gayud katong mga walay kasal. Ako ang higala katong mga walay kasal bitaw no nga nag-ipon ra sulod sa dugay-dugay ng panahon pakasal na yung taon mo. Okay, kinahanglan gyud nato ang panalangin. Kinahanglan ninyo ang panalangin, isip, bana o asawa, no? Kay maapil po na sa panalangin ang inyong mga anak, no? So na nga kung mahimo no atong makuang kita magpakasal gyud alang na itong labi na gyud katong nag-ipon-ipon na no. Aing naran niyo padre pakigsabot ra mo kung sa mga maayo di ba duulo ninyo ang mga membro sa kining Family Life Apostolate katabang na ninyo alang na itong mga walay kasal nga medyo na nag-ipon na no. Dali na lang na kayo kay may mga lising labi na gyud ko nagkasal na mo sa Huwes ug sa Mayor no pakasal na mo ha ano kung say dugay-dugayan nga na nag-ipon man taon niya na nag-ipon man mo niya nag-igugmay pag yun mo dagan na pud mga anak pakasal na aron gyud nga kuha na makumpleto na ang mga requisitos para aron magpuyo kita sa kinabuhing balaan. Hala no? Abino ani na ta mga igala sa ato ang kining gitawag na tong CBCP News, Balitang Simbahan ining kamutuhon. Vatican official si Cardinal Mario Grich nanawagan sa couples sa grupo nga Couples for Christ patod pa niya Vatican officials tells CFC to keep families at center of public life. O yan no sa mga panawagan na ni Cardinal Mario Grich no ang sekretaryo sa usa sa mga dagkong opisyal dito sa Vatican. Okay no? Na ang pamilya himuon gyud nga sentro sa kinabuhing katilingpanon. Unya balita mga higala gikan sa Vatican echoing Pope Leo XIV, experts says Rome Declaration on Limits for AI and Nuclear Arms. Ito pa kining nanawagan gyud ang mga eksperto pod mga higala dito sa Roma nga kanang ato gyud usab nga sundon no ang panawagan usab sa atong talahurong Santo Papa kabahin lagi na ining artificial intelligence o paglikay nga magbaton kita ni ining armas no kining gitawag na to weapons of mass destruction kining nuclear arms ano no wag ato mga higala mga balitang simbahano ni ining kamutuhon ug ari kita mahigala sa Vatican News. Alam di Vatican News sumana mahigala ari kita sa ato ang saman atong Saint of the Day. Pero ang atong Saint of the Day karon July 22 mao si Saint Mary Magdalene. No, Saint Mary Magdalene, no? Si Saint Mary Magdalene matud pa usa sa mga ni-assist no ni tabang sa atong Ginoong Jesucristo sa iyaha usab nga gitawag natong pagpangalagad sa mga apostoles no again. Okay no so muna no sa magbuntag again kanang yung tanan mahigala no na gidaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay Panglawas no
Ang ato karon nga santo mao si Santa Maria Magdalena, no? Hulyo 22, no? Kining Miyerkules, no? So kini si Santa Maria Magdalena, no, gikuan ini, gi-assist ni ini si Jesus ug ang apostoles out of their means, no? She was one of those who stood by the cross of Jesus with his mother. She was the first to see the resurrected Christ, no? So mana, no, kini siya mao si Santa Magdalena, and she was dubbed as the apostle of the apostles. Okay, siya ban mao ang nag-una nga nagdala sa taho nga nabanhaw na ang atong Ginoong Jesucristo. Okay, no? So padayon ta sa ato nga mga pagpangalagad diining kamuntuhon. Bino arita mga higala sa ato ang asin of the day naman itong higala, no? Ari na kita sa ato ang catechism. Bino ang atong catechism karon sumpay kini sa ato ang kuan kagahapon, no? Kanang gitawag nato kining matud pa ang ato ang kuan kagahapon, being resilient in times of trial, the Catholic perspective. O sa ato pa, in a Catholic perspective, matud pa, resilience is not mere human endurance. It is a spiritual grace known as fortitude. No, nadi ay kalimutan ha. The conviction that suffering is temporary. No, dili ni siya. No, these are temporary trials purified by faith and Christ's grace. And makayong kita nga Christ's grace is sufficient for us through any adversity. Muna siya gitawag na to ang ato ang pananaw sa resilience, no? Kini bitawng kini bitawg do mainantuson ba, napadayon gyud endurance, no? Unya matud pa sa ang resilience ang resilience or kining gitawag nato og fortitude, kuan kini siya kanang gitawag nato redemptive suffering, no? Redemptive suffering, sa maning redemptive suffering, ang mga Katoliko alang kadato ang mga pag-antos ato kini nga gi-associate, atong gi-unite, atong gipakasaba nga pag-ambit nato sa mga pagpasakit ni Kristo dito sa cross. Muna nga ang ato ang mga pag-antos are redemptive. Pero ba tungod kay ato man kining gipanag-ing sa kining pag-antos ni Kristo dito sa cross. Unya usa-usab kini siya kagasa. No, this is a divine gift given to us, the courage by the passion of Jesus in the cross, transferring pain from something senseless into a spiritual and fruitful offering for our own growth and the good of others. No? Mao kini ang gitawag nato sa English og gift of fortitude. O niya, matud palagi, padayon kita, kining fortitude or kining resilience, no? Kining gitawag natong religious resilience or fortitude, madawat nato kini pinaagi sa kanunay natong pagdawat sa mga sakramento, partikularmente na kining kumpisal o unsa pa man o kining gitawag natong kanunay pagpangalawat ang pagsimba, no? Kay kining kanunay pagkumpisal o pagpangalawat naka-provide kini og spiritual nourishment, no? Spiritual nourishment and active grace. Spiritual nourishment and active grace needed to sustain the hope and rebuild one's spirit during difficult seasons. O ano? O niya, matud pa, prayer and trust in divine revelation. Apil po niya na, no, aron makabaton gyud kita sa kining gitawag natong kining gitawag na spiritual resilience or the gift of fortitude, kinahanglan gyud ang atong mga pagampo. No, kay mo man gyud kanay matud pa is the cornerstone of Catholic resilience. Kanang pagkamakanunayon, stand in trusting control to God, such as through the simple yet profound prayer
Jesus, I trust in you. O mo na, no? Kini bitang may pinimulungan nga Jesus, I trust in you brings peace and shift the focus from matud pa anxiety to trust, no ana, no nga aron mabatunan gyud nato kini bitong Catholic resilience or fortitude. Kinahanglan gyud ang kanunay pagpangumpisal, kanunay pagsimba, kanunay kining gitawag nato pag-ampo. Kung wala tay ampo-ampo maglisod kita ni ining gitawag nato Catholic resilience, no. And last is mangayo punta og panabang gikan sa mga santos, mga intercession ba. Communion of Saints. Catholics lean on the support of the church community, including the intercession of the saints and the blessed, no? The Virgin Mary. Many look to patron saints like Saint Rita of Cassia, known as the saint of the impossible, for inspiration to matud pa uncovering overcoming deep adversity, no? Dato pa aron makuan pud nato, mabatunan gyud nato kini bitang gitawag sa English o Catholic resilience or fortitude na kinahanglan kitang mudawat sa mga sakramento. O, no? Labi na gayon ang mga sakramento sa kini bitang kumpisal o pagpangalawat. Importante gyud kana, no? Kay mo kini siya maghatag kanato og nourishment and actual grace needed to sustain the hope and rebuild one's spirit during difficult times. Ug apilo sa ana ang ato ang kinasing-kasing pag-ampo, no, kay matud pa kanang dili man gud ta magsalig ra gyud sa atong kaugalingon, no, entrusting control to God such as through the simple yet profound prayer, Jesus, I trust in you. Kinahanglan gyud nga isip mga Kristohanon, dili kita magsalig sa atong kaugalingong kaligon lamang, kung dili mismo gyud ang panabang gikan sa Espiritu Santo, no? Unya ang katapusan nga may makapaligon usab kanato na makabaton kita Catholic resilience and fortitude, maupod ang pag-ampo sa mga santos, no? Mangayo kita Katoliko man ta, wala dili man ta ingod nga napag-ukan ana, no? Kay kanang ato mga pag-ampo matud pa kuan ra gyud na siya, kanang mamahimo na siya nga ligon uban usab sa mga gitawag nato o uban og inubanan sa mga gitawag sa in English o sa pamanggaha. Uban gyud usab sa mga pag-ampo sa atong mga patron, no? Dili gyud na mawala, no? Muna nga kining gitawag nato kalig-on sa atong pagtuo sa Dios, muna gitawag nato fortitude in English, sa laing termino ni ana muna gitawag nato spiritual resilience, no? Pero matud pa ato kanang madawat pinaagi sa pagbaton sa divine strength, magkakanunay pagbaton sa Holy Spirit, pagtawag sa ngalan sa Espiritu Santo, o gingaman usab pag-ila sa ato ang mga pag-ampo nga usa ka pamaagi nga ato gyud usab nga giambitan ang pagpasakit ni Kristo sa atong kinabuhi. Unya matud pa kinahanglan nga aduna og jud usab kitay mga pamaagi nga diin ato gyud usab nga kini dawaton ang mga sakramento, no? Kay gusto kitang fortitude, Catholic resilience, kanunay yung simbaw pang-umpisa muligon ug kana. Unya dili kita magkasalig sa atong kaugalingong kusog lamang. Kinahanglan nga ato gyud usab nga pangayoon ang panabang sa Espiritu Santo. Kalakip na usab ang ato usab nga pakikiusa o pagpangayo sa pag-ampo sa mga santos. Communion. Ingon ni ana na, no? Dili mahimo nga wala ka na, no? Kay importante man kayo, no? Kanang mga divine strength, kanang communion of saints, kanang mga reception of the sacrament, usa gina mga makatampo na siya na kita mas mulig-on pag yun. Muna ang simba yun, ha? Inyasa ko nang ginaingon daw at sakramento, muna nga kaganina, ako yun nga gitawagan ang mga kuan, gitawag na to ang mga gitawag sa in English o mga gitawag na to o mga sakramento nga atong pagadawato. Okay, no? Abi no, padayon na to, no? Atong ibaliko na nga to ang kining kuan, kanang mga balita na to, no? Matud pa
The Vatican officials tells CFC to keep families at center of public life. And of course, echoing Pope Leo XIV, experts sign Rome Declaration on limits for AI and nuclear arms. Okay? So, salamat ug maayong mudto Pilipinas.